mga problema, midangat kanunay. Sa paning kamot kung kulang sa inspirasyon, walay laing himuon gawas pagduol kang Jesus. Inspirasyon ka sa kinabuhi ko, Diyos. Ang mga pulong mo iwag sa dalan ko, walay laing kamatuoran, walay laing kinabuhi gawas kanimo. Usa karon gikinahanglan ang kadaugan, isalikway ang problema kaguol, ug ang pagsalig ihangat dito sa langit.